Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nang tinguhan. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan, ako nagtinguhan, ako nagtinguhan. Mayong adlaw sa tanan, ako nag-ampog, nagalaom nga naamo karon sa mayong kahimtang. Atong pagkatun-an karon is mahitungod sa kun ang patay dili mabanhaw. So mao ni ang relation sa karon pod nga giselebrar karon nga Domingo maong Easter Sunday or Resurrection Sunday, pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, sa dili pa ta mapadayon, magampo sa ta. Langit ng amahan o Diyos nga balaan, Ginoo kami mapasalmaton ning dako nga oportunidad, oras, pribilehiyo nga imong gihatag diri kanamo din lain na sad nga adlaw nga makatuon sa mga pulong. Lamdagi matag usa kasing-kasing gunahuna amahan, labi kanako nga magdala sa imong pulong. Tuguti amahan nga imong balang Espiritu Santo mao'y magalihok sa matag usa namo kag kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ang ato nga passage karon makita diri sa unang Korinto 15:12 hangtod sa 20. So again, ato paghisgutan karon kun ang patay dili mabanhaw. Kaning letter is gikan ni gisulat ni Pablo ug nagdeal si Pablo og klase-klase ng mga problema dira sa simbahan. So sa chapter 1 og hantod sa 4 nagdeal siya sa problem sa paghiusa, fellowship diya sa church.
sa chapter 5 hantod sa 10 is naghisgot siya problema about sa moral nga kinabuhi sa mga tao nga nasa simbahan. Og sa 11 hantod sa 14 chapters ug unsa ang worship diha sa simbahan. Og karon sa chapter 15 sa ato nga passage is nagdeal usab siya sa doktrina, sa mga doktrina, especially problema sa doktrina diha sa simbahan mahitungod sa problema sa false teaching regarding sa resurrection, sa pagkabanhaw. So apparently daghan og mga nang butho, daghan ang mga nanglabaw, nang rise diha sa simbahan nga nag-deny sila o dili sila motuo sa mga sa pagbanhaw tungod kay ang background ani nga Korinto, Greek sila, ang ilang nga background is dili sila motuo sa bodily or lawasnon nga pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Ingon man nga sa umabot nga maadlaw kita usab pagabanhawon sa Ginoo. Muna makita nato sa bersikulo 12 sa ato ang bersikulo nga naay mga tawo nga dili motuo sa lawasnon nga pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Kani sa mga tawhan na sab is nagdala po og kasamok. Mostly kini nga klase nga mga tawo is wala usab mituo sa Ginoo. Atong basahon sa 34 sa bersikulo sa kapitulo 15 34, pag tinarong kamo og ayaw na pagpakasala, gisulti ko ni aron maulaw kamo kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. So mostly ang kining nga klase nga tawo is wala nakaila sa Ginoo. Nagdala lang sila og kagubot sa simbahan. Og mao ni ang usa nga problema nga gidil ning Pablo sa simbahan sa Korinto. Naghatag kini og kadautan sa teaching, kadautan sa simbahan, sa ilahang nga pagtuo, bisan pa sa ilahang nga karakter. Sa 33 nagingon si Pablo, ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Nagingon sing Pablo. So now gitan-aw ni Pablo, gitreat ni Pablo nga kini nga issue, kini nga problema usa ka seryoso diri sa simbahan. Mura siyag attack diri sa simbahan, ang dili matinuohon sa pagabanhawon ang mga patay. So now, arita sa ato ang bersikulo sa unang Korinto 15:12 hantod sa 20. Ako ang pagabasahon 12, kay ang mensahe nagingon man nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kung mao ka na, wala di ay banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo. O labaw pa ni ana, kung og galing matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios, kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. 16, o kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo og makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kun ang atong paglaom kang Kristo kutob ra niining kinabuhia, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod, bersikulo 20, mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab ang Dios. Nagpanalangin ng daan sa mga pulong. So ang ato nga target diri, ang goal nato diri is ato ang masayran logically ang gisulti ni Pablo. Inyo siya ma-apply sa ato, doctrinal ni siya atong paghisgutan. Atong makita diri kung unsa ang consequences sa dili or pag-deny, dili pagtuo or pag-deny sa bodily resurrection ni Ginoong Hesus. Ingon man sa mga tao usab nga namatay abot sa ulay ang mga adlaw nga sila usab pagabanhawon. So now, sa una nga mga bersikulo 1 hantod sa 11, naghisgot na diri, giklaro ni Pablo, gipreach ni Pablo, gihatag niya katinawan, essential ang kaning verse 1 to 11 sa gospel or sa message. Now,
ang Corinth church is dili sila motuo nga mga patay pagbanahon usab. Mao na ang atong nabasa sa ato nga passage. Mao na ang problema nga deal ning Pablo. Ingon man kung motuo sila ay mailang gituhan nga dili banhawon ang mga patay, mausab si Kristo. Wala sab sila nito nga si Kristo gibanhaw. Ug daghan usab karon nagatuo nga bisan part sa simbahan is dili sila motuo, nag-deny sila sa resurrection sa panghitabo nga si Jesucristo nabanhaw. Ang uban nagatudlo nga nag-ingon sila nga ang mga disciple kay wala na magtakraman to mga disciple, mura lang ilang gi-fabricate ang story para lang lig-on ang ilang pagtuo, para lang naa sila ma-preach. Napoy uban nagsulti nga katong mga tawhana, katong mga 500 ka tao ug mga disciples, confused lang to sila, nalibog lang to sila, nakakita lang sila vision, pananawon, inana na nila mga hunahuna, abi na nila si Jesucristo. Na mga inana nga pagsulti, naapoy nag-ingon nga si Jesucristo wala jud namatay. Nara siya, gilansang siya, apan wala siya namatay, gikuha ra siya dito sa lubnganan nga buhi ra siya, wala siya namatay. So mao nang walay resurrection, walay pagkabanhaw. Napoy nag-ingon nga mga spirit ilang gi-spiritualize ang kini nga bahin sa resurrection nga matter nga ang Holy Spirit ra maoy nabanhaw dili apil ang kanang lawas ni Ginoong Hesukristo. I mean, nasayod ta nga si Thomas gipaduol ni Ginoong Hesukristo, gipahikap dool diri si Thomas nagduha-duha. Dool diri hikap ako. Dili ni multo, dili ni espiritu, tao ni in which na-reject na. Apan na gisulti ni sa ubang mga tao. Uban nagingon sila nga simbolo ra man na nga si Jesucristo nabanhaw sa ato nga kasing-kasing. Daghan sila og sulti. Apan bisan unsa pa man ang alternative nga ilang pagabuhaton or ilang isulti, bisan unsa usa ra ang ilang punto is ilang gideny ang giwali sa mga disciples, ang gipreach sa mga apostles nga nabanhaw si Jesucristo og ilang gitwist, ilang giusab ang mensahe, ang message sa gospel, sa pulong sa Dios. Og mao ni ang seryoso nga butang nga giatubang ning Pablo. Atong masayran diri aduna tay matulo ka butang sa ato nga konteksto, sa ato nga basehan karon nga text. Kung ang patay dili mabanhaw, una, kung nag-deny ta o dili ta motuo nga ang patay dili mabanhaw, sa marsad nag-deny ta nga si Jesucristo wala nabanhaw. Sa bersikulo 12 ug 13, kay ang mensahe nagingon man nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon? 13, kung mao kana wala di ay banhawa si Kristo. Lig-on kayo si Pablo nga nagsulti diri ang mensahe nagingon. Ug ato nang i-refer ang mensahe, meaning ang message, ang gospel, ang pulong sa Dios, ang giwali sa mga disciple, mga apostles, ang giprophesy sa Old Testament sa mga prophet. Lig-on kayo pagsulti ning Pablo diri. Kamatuoran ni ang mensahe nagingon mahitungod ni Jesucristo nga gibanhaw, na resurrect, gibanhaw, nabuhi pag-usab. Apparently, daghan og adunay nahimo diri nga problema, tension, na nahimo diri nga ang patay dili mabanhaw. So, nakaingon diri sa bersikulo 12, unsaon man pagingon sa pipila kaninyo nga ang patay dili banhawon. Ang kamatuoran nga si Jesucristo na banhaw gikan sa mga patay o gi-affirm kana nga lig-on ning Pablo ug mao nay essential o sa kaimportante sa mensahe diha sa message sa gospel, diha sa message sa pulong sa Ginoo, in which ato nang mabasa sa bersikulo 1 hangtod sa 11 sa the same chapter. Ug atong ibutang nga ang mga patay or ang patay is dili mabanhaw. Sa marsad nga atong gibutang nga si Jesucristo wala nabanhaw. Nana sa 13, kung mao kana wala di ay banhawa si Kristo. In other words, sa pagkasulti, kung gideny nato nga ang patay dili mabanhaw sa ulahi nga mga adlaw igbalik sa Ginoo, sa marapod nga atong gideny nga si Jesucristo wala nabanhaw. Og dira
adunay makita nato nga problema. So now, ikaduha, ato makita diri kung si Hesukristo wala nabanhaw. Nay mga butang diri nga logically follow unsa ang posible nga mahitabo kung si Hesukristo wala mabanhaw. Atong tan-awon diri ang mga negative sides. Again, nituotan ni Hesukristo walay problema. Nindot ka na. Nituotan ni Ginoong Hesukristo nga nabanhaw siya, walay problema. Nindot na. Atong tan-awon diri kung wala mabanhaw si Hesukristo. Versikulo 19, versikulo 14. Od kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali. Meaning, mga disciple nga nagwali, silang Pedro, mga apostles, silang Pablo, silang Barnabas, silang Esteban nga nagwali, kawang lamang kung wala nabanhaw si Ginoong Hesukristo. Ang kamatuoran nga ang gospel nga gidescribe diri sa versikulo 1 hantod sa 11, mahimo nga walay value kung wala nabanhaw si Ginoong Hesukristo. Dili lang kay ang basic nga message sa gospel ang mausab or mahimo nga empty, kundi ang tanan usab nga giwali sa mga apostles. Tanan usab nga giprophecy sa mga prophets sa Old Testament, mahimong walay bili, mahimong walay credibility. So ang punto diri, kung atong i-deny ang mensahe sa mga apostles, ato pong gi-deny ug unsa man ang tanan nila nga gisulti. Wala usab nato tohi. So inana, kung mo na ang una nga to makit-an diri sa bersikulo 14, kung wala nabanhaw si Kristo, ang giwali kawang lamang. Sa bersikulo 14 gihapon, og kawang usab ang inyong pagtuo. Lain nga bahin nga kawang is mao nga atong pagtuo. Ang Christian faith, walay punto ang pagtuo sa mga mensahe sa Dios, walay punto ang maong pagtuo sa Biblia, walay punto ang ato ang pagtuo kung wala nabanhaw si Ginoong Hesukristo. Walay bili ang pagtuman sa bisan unsa nga Kristohanon nga pagkinabuhi. Bersikulo 15, ato makita diri, og labaw pa ni ana kung galing matuod man nga ang patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios, kay nagingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. Makita na to kung wala nabanhaw si Ginoong Hesukristo. Ang mga apostol, mga disciple, tanan mga prophets nga nagprophesy, mahimong bakakon. Kung wala nabanhaw si Ginoong Hesukristo, bakakon ang Biblia, bakakon ang mga prophets, bakakon ang mga disciple, bakakon ang mga witnesses, bakakon ang mga tao nga nagsulti nga nabanhaw sa Ginoong Hesukristo apan wala di ay. So mahimo nato dako kay na nga problema ato ang masayran. Tungod kay kita ni claim nga si Ginoong Hesukristo nabanhaw gikan sa mga patay, apan kung wala nabanhaw kawang lamang kini. O dili nato makita ang credibility sa gisulti sa mga apostol, mahimong bakakon ang mga apostoles, ang mga disciple, ang mga prophets, bisan unsa pa nagisgot sa kabanhawan ni Ginoong Hesukristo, mahimong bakak, mahimong matawag na to siya ma-blasphemy, mahimo siyang horrible nga blasphemers, nga mura siya against God, mura ni kontra sa Ginoo tungod kay kung wala nabanhaw sa Ginoong Hesukristo niya, nagsangyaw ka nga nabanhaw sa Ginoong Hesukristo, sumbalik nimo mura kag gikontra Ginoo, Hinuon nimo si Ginoong Hesukristo, like inana nga pagkasulti. Dili lang kay nag-disregard na kundi isyon likayan usab sa mga tao. Isa na ag mahimo nga ang New Testament, mahimo ang ganing bag-ong tugon New Testament, mahimo nga rejected og matawag na to nga yawanon nga pagpangilad, like inana, grabe ka evil, grabe ka daotan kung wala nabanhaw si Ginoong Hesukristo. Sa 16 bersikulo 16 ug 17, makita usab nato, ug kung wala banhaw ug kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo, ug kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasala gihapon kamo. Meaning ang ato ang pagtuo is walay bili, kawang, futile, walay pulos, mahimong vain, mahimong ineffective kung dili kung wala nabanhaw si Ginoong Hesukristo. So mahimong
kung i-place na to ang ato nga pagtuo diha ni Jesucristo, mahimo siyang walay bili, pointless siya. Absolutely nothing kung wala nabanhaw si Ginoong Jesucristo. Sama ra kung nag-place ta sa ato nga pagtuo sa historic event 2,000 plus years ago, kung wala nabanhaw si Jesucristo, walay bili, kawang lamang kana nga pagtuo. Nagingon diri sa Roma 4:25, gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala ug gibanhaw aron mahimo kitang matarong. Apan kung wala gibanhaw ang Ginoo, dili kita matarong ug papibabilin kita nga makasasala. Layo sa Ginoo na ata saag, dili connected sa Ginoo, layo sa iyang mga gasa, layo sa iyang mga pabor kung wala nabanhaw si Ginoong Jesucristo. Sa bersikulo 18, lain 18, nagpasabot usab kini ang nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Ang ato mga brothers and sisters in Christ, kung wala na nabanhaw si Ginoong Jesucristo, buot ba pasabot sila kay wala lang muralag aso ni vanish lang sila or na forever destroyed lang sila, wala sila kapuslanan, nagpakamatay sila daghang mga apostoles, disciples, sumusunod ni Kristo, nagpakamatay sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Apan kung wala siya nabanhaw, sayang lang ilang mga martyr, sayang lang ilang mga kinabuhi nga gibuhis sa walay pulos kung wala nabanhaw si Ginoong Jesucristo. Sa unang Tesalonica 4:13-14, mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na aron dili kamo maguol sama sa mga tawo nga walay paglaom. 14, kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw, busa tungod kang Jesus banhawon og dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Naay paglaom. Wala nang pabilin nga patay. Apan kung si Ginoong Jesucristo wala na banhaw, ang nangamatay nga nagtuo ni Ginoong Jesucristo, walay bili, ilahang nga kinabuhi. Sa bersikulo 19, kung ang atong paglaom kang Kristo, kutob ra niining kinabuhi, kita ang labing makaluluoy sa tanang tao. Imagine na kung wala na banhaw si Ginoong Jesucristo, kita ang pinakamaluluoy nga tao. Wala tayo ingon Kristohanon man ko, ano day Kristohanon ka, wala may advantage, wala man nabanhaw si Ginoong Jesucristo. Mura ginan, walay kalainan Kristohanon ka og dili, walay kalainan kung wala nabanhaw si Ginoong Jesucristo. Ato ang diri sa bersikulo 32, kung dili banhawon ang patay nan matod pa sa panultihon, mangaon og manginom kita kay ugma mga matay man kita. Inana ang kinabuhi og wala nabanhaw si Ginoong Jesucristo, murag markabahala na lang. Wa may paglaom, wa may bili ning kinabuhi magkaon inom ta kay ugma wa ta kabaw, way bili, way paglaom, wa tanan kung wala nabanhaw si Ginoong Hesukristo. Ang tanan nato mga pag-antos, tanan nato nagian sa kinabuhi Kristohanon nga kaagi, Kristohanon nga testimonyo unsa ang kamaayo sa Ginoo. Kung wala nabanhaw si Ginoong Hesukristo, walay bili og kita ang pinakamaluoy sa tanang tao. Bersikulo 20, ang kamatuoran, apan ang tinuod, mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Muna ikatulo, si Jesucristo nabanhaw. Apan ang tinuod, mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Si Pablo dili siya ka stay nga og mohatag pa og debate or argument kung wala namatay wala na banhaw si Ginoong Hesukristo, kani mao ni mga hitabo, kani. Apan ang tinuod nabanhaw, dili kapugong Pablo sa pagsulti sa kamatuoran tungod kay si Ginoong Hesukristo tinuod nga nabanhaw. Siya ang first fruit, siya ang una nga modelo sa pagkabanhaw. Mabot ang ulahi nga mga adlaw nigbalik sa Ginoo, ikaw ug ako usab.
banhawon. I mean, kung dili pa ta mga matay, nga mabalik na ang Ginoo, banhawon kita. Nahimo kitang buhi, dili kita patay, nahimo kitang buhi tungod kay si Ginoong Hesukristo wala nagpabiling patay. Buhi si Ginoong Hesukristo nga mao po'y naghatag og kinabuhi nato. Dili ta magpabiling patay sa pagpakasala, patay sa kalibutan, kundi banhawon ta sama si Kristo buhi, sama si Kristo gibanhaw, kita usab buhi og mabanhaw. So mao kana ang nindot og tamis nga kamatuoran nga si Ginoong Hesukristo na banhaw og kita mabanhaw usab adunay hingpit nga paglaom. Ikaw karon nga kadungog sa mensahe sa Ginoo, kung aduna pa kay pagduha-duha nga si Ginoong Hesukristo na banhaw, min dili pa ulahi ang tanan. Dayag pinaagi sa pulong sa Ginoo, dayag pinaagi sa mga tawo nga gigamit sa Ginoo, mga apostoles, mga disciples, bisan unsa nga gigamit sa Ginoo sa imong kinabuhi nga gidayag ang mensahe sa kamatuoran nga si Ginoong Hesukristo na banhaw. Min ato kinang tuuhan. Apan kung ikaw ang Kristohanon og nituo ni Ginoong Hesukristo, magpadayon kita sa ato ang Kristohanong pagkinabuhi, itutok ang atong mga mata diha ni Hesukristo. Kasi si Kristo buhi, kita usab dili mamatay kundi makabaton usab kita og kinabuhing walay katapusan. Padayon ta sa ato nga pagtuo. Magampo ta langit nung Amahan og Dios balaan Ginoo. Salamat sa pagpukaw Amahan sa matagos sa kasing-kasing sa mga pulong karon. Dili kami magpabiling patay, dili kami magpabilin diri sa kalibutan Amahan tungod kay sama ikaw na banhaw, sama ikaw na buhi, kami usab mabanhaw og makabaton og kinabuhi pinaagi kanimo Dios. Salamat Amahan sa imong gibuhat tungod sa imong gugma 2000 ka tuig ang ningagi imong gi-display pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo ang kamatuoran, ang mensahe sa gospel nga ikaw miari sa kalibutan gilansang sa krus para sa among kasalanan, namatay gilubong ug wala dira natapos apan kun dili ikaw sa ikatulong nga adlaw na banhaw mao na ang pundasyon sa among gituohan Amahan. Salamat o Dios sa pagpukaw sa matagos sa kasing-kasing. Wala kami nasayod Amahan unsa ang dagan nining kalibutan na unsa ang umaabot apan ang labaw nga kami nasayod nga dili man nimo biyaan, dili man mo talikdan. O kana mo'y dako na mo nga pasalamatan, padayon ka na mong daygon sa amo ang tibuok nga kinabuhi. Salamat o Diyos, padayon ka mag-bless sa matagos sa kadalunggan ng kasing-kasing na kadungog sa mga mensahe karon tugot imong balang espiritu magapamuhat sa matagos sa kinabuhi. Among gi-acknowledge Amahan nga tao lamang kami ug wala kami mabuhat kung wala imong tabang. Mao nang isalig kanamo kanimo ang tanan ug pasalamatan ka daygon sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay, sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako na